Usa hinatuan sa Surigao del Sur sa nakasinati og grabing kadaot nga dala sa magnitude 6 nga pagtayog sa probinsya kagahapon. Atong saro ng ulahing katikaran dito karon pinaagi sa report ni John D. Esteban diya mismo sa hinatuan Surigao del Sur live. John D. Tech Intensity 6 ang nasinati sa hinatuan Surigao del Sur ato sa magnitude 6 nga linog kagahapon. Busa bisan sa San Agustin ang epicenter sa maong linog. Nagbilin gihapon kini og dakong danyos sa hinatuan. Halos matumpag ang balay ni Flor de Lisa dinhi sa barangay Santo Niño, Hinatuan, Surigao del Sur, dihang mitayog ang kusog nga linog kagahapon. Nagpatabang na lang siya sa mga higala nga mabakbak ang luyo sa balay kay delikado. Maganto sa lang una daw sila sa iyahang anak og tulog sa balkonahe kay wala pay kwarta nga ikapatukod balik og balay. Sa gawas na lang usab sila nagluto. Naami sa kwarto tanan. Duha kusog kaayo. Una bulyo isa pa. Pagkuan ni sayaw man 1 2 3 ay hanap tumpa. Tanan jud. Tungod sa kakusog sa linog, nagpabili na kahadlok sa mga residente. Tulba kaayo kay basin nag-ingon nami basin katapusan ini karon sa among kuan kinabuhi. Kay sukad masukad wala man ingon adto nakadako kuan linog. Ang Pag-asa Center sa munisipyo, wala makaluwas sa kusog nga pagtayog. Kadyot lang man daw ang pagtayog kagahapon pero tungod sa kakusog sa linog, dako ang danyos niini dinhi sa Pag-asa Center sa Hinatuan, Surigao del Sur. Gani makit-an nimo sa mga pader ang mga dakong liki-liki ug sumala pa nga kung duna pay kusog nga mga aftershocks, delikado na kining building ug posible nang mubigay. Hasta ang radar sa buhatan, naguba sab. Hindi po tayo makapag-scan ng mga clouds. Sa ngayon po, stop ang operation natin sa radar. Malaking bahagi po yung nawala sa Pag-asa. Nangabangag ang kisame sa James sa munisipyo nga karon gihimong quarantine facility human nga tagak ang PVC board. Walay naka-quarantine ug na-disinfect na ang pasilidad dihang miigo ang linog. Meron pa pong sa seawall namin at saka iba-ibang mga household na medyo nasira din dahil sa earthquake. So far ma'am, wala namang report na may nasugatan. Everything is okay naman. Yun lang damage ng mga building. Bisan sa San Agustin, ang epicenter sa magnitude 6 nga linog, ang hinatuan ang dunay pinakadakong danyo sa Surigao del Sur nga miabot sa 3.1 million pesos. Panikamutan daw sa gobyerno nga matabangan ang mga nagubaan ug balay. Gumikan pahurutay na ang pondo kay nagastos na halos sa kwarta sa COVID response. Pero kailangan ko muna yung actual report talaga nila, yung ano yung na-damage kasi alam mo naman closing na ngayon December na tapos na yung pera namin sa DR sa COVID. So titingnan namin ano magagawa namin. Sumala ni Governor nga miabot na sa 5 million pesos ang danyo sa tibuok Surigao del Sur tungod sa maong linog. Pero padayon paghihapon ang ilahang damage assessment. Tek. Okay, John D, kumusta ang sitwasyon karon diha, no? Business as usual pa ba o doon nagyo epekto ang linog diha? Actually, Tek, natala man or na-identify as minor damages lang no human sa maong linog. Busa luyo sa panghitabo, business as usual gihapon ang katawhan dire dinhi labi na dinhi sa Hinatuan Surigao del Sur. Tek. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.